Gikundi na sa grupo sa mga mag-uuma nga nagpahigayon og Walk for Peace sa Kidapawan City ang kamatayon ni Ezekiel Daguman kinsa miyembro sa NPA nga napatay sa engkwentro tali sundalo sa Barangay Tupaz, New Bataan, Davao de Oro niadtong Marso 27, 2022. Nasa lungsod sa New Corelia, Davao del Norte ang ulahing report nga nakita si Daguman niadtong Marso 7, 2022 apan giingong na missing pero walay blatter niini sa kapulisan ug nadiskobrehan na lang ang sa tulod ay ka NPA nga namatay sa engkwentro sa New Bataan mao si Daguman. Na-recruit si Daguman sa NPA ug nahimong Deputy Secretary sa Regional Operations Command, Southern Mindanao Regional Committee. Pero ang gikasakitan pag-ayo sa mga mag-uuma kay gigamit sa NPA ang kahuyang sa una-una ni Daguman ug nalingla kini nga mo'y ilang gipasibaw sa Walk for Peace nga gitunong sa adlaw sa lubong niini niadtong Abril 10, 2022. May gayon ni rally dito sa Kidapawan tungod kay ipakita na mo sa katawhan nga undamo na ang pag-recruit sa mga NPA karon dili na undamo na po ang pagpangilad sa mga katawhan sa kabukiran para pasulod sa ilang grupo. Kay kung magpadayon lang gyapon ning grupo daghan ang kinabuhi ang makalas. So mao karon kami nga nagrally kami dito sa Kidapawan aron ipakita sa tibuok Kidapawan nga suportado kami sa gobyerno. Nanawagan ang mga mag-uuma sa mga NPA nga undangon na ang pagpang-recruit hilabi na sa susama nilang nanginabuhi lang sa bukid alang sa pamilya. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.